Pag-ampo alang sa mga nabahaan. Amahan namong tanan, maluluy-on ug manggihatagon, tuburan sa tanang gugma ug gahom. Akong gipangamuyo ang kaluwasan sa mga nabahaan. Ginoo, hinaot tabangan mo sila nga maluwas gikan sa peligro dala sa pagbaha. Hinaot uban ang ilang mga kabtangan nga aduna pay mapuslan. Tabangi sila, Ginoo, nga makabarog. Tabangi sila nga makabaton sa ilang mga panginahanglanon. Ipkapa ang mga tawo nga motabang kanila ug magaluwas kanila gikan sa tanang kadaot, gikan sa kamatayon. Hinaot nga luwason mo kaming tanan sa mamahimo pang mga pagbaha sa umaabot, sa tanang nasod sa tibuok kalibutan. Nasayod ako sa pagkapukan sa kainahi iyahan nga binuhatan ra pod namong mga katawhan. Amahan, pasayloa kami ning gibuhat nga mga kalapasan. Hatagi og kaluoy ang matag tawo ug matag pamilya nga mamahimong maalaot ning mga panghitaboa. Ug kung mahimo nga mapakgang ra ang mga nagpaluyo sa pagpangabuso sa kinaiyahan. Nga pinaagi sa imong gahom, mahunong na unta ang pagpanamastamas sa kayutaan, sa kabukiran, sa katubigan. Hilabi na ang pagbutang sa alaot sa tanang may kinabuhi ning kalibutan. Hinaot nga dunggon mo kining pangamuyo. Ginoo, kaluy-an mo kami. Amen.